panahon ni Jesus murag wa gitoy social media, no? Wa tingali ng text sa una kana nga YouTube, mga Facebook. Pero grabe kayo ang kanabang ni viral siya maayo nga bisag tuwa pa siya dito sa lugar nga kanang dili na bitaw iyang lugar. Ang tao murag suyupon, murag mamagnet silang tanan, muadto niya bisan kalayo na ni Judea, Jerusalem, kalayo na nya dito siya sa Capernaum. Nakaadto mamian ng Capernaum pag-adto sa Holy Land. Dito siya puyo na sa balay dito nga dito sa ilang St. Peter. Wa man gini siya balay ng iya. Sige ra man siya puyo sa mga lain-laing balay. Daghan man sa kay mo papuyo niya kay sikat man kay siya. Pero mao lagi na inig-adto niya balay, ang mga tao murag suyupon. Ngano man tungod kay nag-ayo siya masakiton, nagpapahawa og mga yawa og nagwali sa mayong balita. Ang tao nga naghimo ani mag-ayog masakiton, magpapahawa og yawa, magwali og mayong balita, basta lagi portig yung sikata bisan karon panahon na pangitaon ginas mga tao, labi na ginang mag-ayo og mga masakiton, kamo na mo'y sakit. No? Tiwasonon sa demo kayo. Ngita kita nang makaayog masakiton, nang bisan gani ka ng mga lugar nga ingon dito dali kay maayo dito. Amo na adto dayon ta. Hain ang mga lugar nga giingon, mga simbahan, mga tao nga makaayog sakit adto dayon. Mao sa nahitabo ni Jesus. Pero maora ba na ang tumong sa iyang pag-anhis kalibutan, pag-ayog masakiton, pagpapahawa og yawa, og pagwali sa maayong balita, pasikat lang ginang iya, dili. Ang iya yung pinakadako nga tumong nganong gibuhat niyang tulo aron pagpakita nga siya mao ang manluluwas. Ayohon kas imong sakit, mamatay raman ka. Di ba? Kadaghan yang giayo og sakit, patay. Hasta gani ka ng healer, sama ni Father Fernando Suarez, patay mangyapon. Bishop Chupilo Kamomot, magpapahawa mo sa itong mga yawa, patay yapon, nabangga ra. Ano? Why siguro karon iguli ninyo. Bangga na sa mo. Ano? Simbak ko pa rin, simbak ko. Kanang mo ingong simbak ko, mo na iway klaro. Nga naman, para unsa man ang pag-ayos masakiton, para unsa man ang pagpapahawag yawa, para unsa man na ang maayong balita sa Ginoo, way lain nga tumong kaluwasan. Mao na ang ngalan nga Hesus, ang meaning gid ana, God saves. Ang Ginoo nagluwas. Mo na nga bisag wa pa magmagdos si Maria, ang anghel nga si Gabriel nisulti na ni Maria kanang bata nga imo niyang ipanamkon nganli nag Jesus. Wapa siya magkuan. Karon ang mga kuan, ang mga inahan karon inigmabdos naman magplano-plano unsa man ni laki kay mailhan naman na karon og laki ba or babae. Maghimo-himo dignan, combine anangan. Pero si Maria, wapa siya manamkon. Wa na, nanaingan. Nga naman, kay ang iyang ianak, mao ang manluluwas, Jesus. Nabita ko'y kaila nga, ang iyang bana ba, Jesus, purti masagyong sugarula, palainom pa kaayo. Niya himalikas sa kayong asawa, madunggang ko, pisting inatay kang Jesus ka. Asa ka na Jesus? Suluoy ang Jesus. Nilad ba yan na? Panamastamas ba yan na? Sa ngalan nga Jesus. Una, the holy name of Jesus. Holy. Mambita ng sa unang panahon nga ang simbahan, doon na pa'y authority nga
ligon kayo. Ang kanang nganlag Hesus, ilisan ginas pari. Ang pari nga istrikto yun, wa gitaw nganlag Hesus. Kay there is only one name in the whole universe nga makaluwas nato. Unya og palahubog kay nang imong bana niya, Hesus angan. Mo to, pirmi taong inatay oy. Ya Hesus. Ay noon, ang Ginoo ari mo gyud maghukom sa kasing-kasing pero mura mag ang tao bang naminaw sa himalikas kay ba maminos ang balyo sa ngalan nga Hesus. Kana sa bitang inigmisa na ko diri patay ayan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Hesus. Si Hesus to na mas langit. Ngano pa man kaluyan pa maning kalag ani. Orag lain paminaw no. Una kamo mintras napamoy ginhawa ay gyud nganlig Hesus ang bata. Kay that is exclusive name sa bata nga gianak ni Maria. Wala nay lain nga nganlag Hesus, Jesus or Jesse. Ayaw na. Hesus manluluwas gina. Muna ayaw na lagnganli ang bata o Hesus. Kung sa may hingani mo, kanang naang gihatag sa almanake. Tanawang almanake, wa gid diha December 25, wa gina giapil ang ngalan nga Hesus. Kay gipahiluna ginasimbahan nga ang Hesus para ra gianak ni Maria. Nakaroon sa atong ebanghelyo, si Hesus nakadungog nga si Juan giputlas liog. Unsay hinungdan nga si Juan giputlan sa liog? Sa iyang pagsangyaw batok sa sala. Ang gisigig-singgit ni Juan, biyai ang inyong mga sala. Kay ang kaluwasan naa sa pagbiya sa sala. Giputlan sa liog si Juan ni Herodes tungod kay si Juan gasigig sangyaw, biyai ng sala nimo sa pagpangabit sa asawa sa imong igsuon. Kay katos Herodias, gihimo mang asawa ni Herodes, niya asawa man to siyang igsuon nga si Felipe, nga hari sa laing nasod or laing gingharian. Idumyam siguro to, maunting ito kuan wa nalimot na kog hain to naghari si Felipe. Tingali mas attractive og naong si kisa kay maguwang nila basig guwang-guwang na sa tos Felipe ngita sa si Herodias og bata-bata or agresibong jutay didto siya nitabok ni Herodes nya si Juan didto mas Jerusalem si Herodes may hari didto gipreso siyang Herodes kay sige masagyaw-yaw biyahe ng imong sala nadugay putol yung liog ni Juan pero unsa man say gisangyaw ni Hesus pagkadungog niyang naputol ang liog ni Juan tanawa naminaw mo sa Ebanghelyo? Into the pita. Ako matingali mo iwa maminaw. Ingon nga po si Jesus si Jesus nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala. Mao po iyang tema. Pasabot, ang pagputol sa liog ni Juan, wa makabalda ni Jesus, wa makapahadlok ni Jesus nga padayonon kuning maong pagsangyaw. Kaya nga naman, bahala nagmaputlan tas liog, biyai ginang inyong mga sala. Wala din video kumuhunong og sangyaw ng biyai ng kabit, biyai ng siging pangural, sige diyang pangiha ng mga utlanan anang yuta, kay sala man na. Sala na kadaho man na siya. No? Kanang paningil anang utang wa ginagisang yung Hesus nga paningil mos utang ang gisulti nun Hesus kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad di ba nya kamo ron sige mamugsimba dinhi basig ipulaan na mo ni tuan na sad kural na sad tuan na sad utang na sad kabit na sad si Jesus namatay tungod aning pagsangyaw hinulsuli inyong sala. Akita sad mga matay si Pedro Calungsod, si San Lorenzo Ruiz,
gipagpatay man to sila, unsa may ilang gisangyaw, biyai ang iyong mga sala. May kamo diya, unsa man? Sugot mo patyon. Ha? Uy. Sige, lingi ako nung naimong tupad ko na ina. Sugot kag patyon. Maingon na imong tupad, bahala uroy. Bahala na spader mo na putla liog oy. Ako dili, sos magpakahilom lang ta para way gubot. Mamaw na yato. Dali kita, gubot ta kay na. Ana dito no. Ay na lang. Nanay kabuot, dako na. Bahala kag dako kada ing na gyud. Hinulsuli ang imong mga sala. Piti din ang naon tamparuson ka. Kamay na lang ni. Piti rang naon. Jesus lansang gid sa cross. Juan putol yung liog. Di ba? Ana mo na the holy name of Jesus na pruibahan niya, I am holy. Nga naman, way sala nga maapil sa akong kinabuhi. Kita pulos man ta mga sadaan. Kaning nagwali, sadaan man sad ni. Kaling diya sa akong kilid. Klaro kayos mga naong. Na. Unsa ba itong buhaton? Musangyaw ta, mubuhat sad ta. O kung ato na ning himuon, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo. Sa to? Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Kanang tao nga magsigig paningkamot pagbiya sa sala. Tanang nasod, murag iyang lugar. Mother Teresa, murag tanang nasod, pwede siya muadto. Welcome siya, bisag dili pa katoliko nga nasod. Tanang nga mga santos, i-welcome yun. Nga naman, naa ang murag attractive kay sila. Sa atong unang pagbasa, si Juan niingon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga mga espiritu. Kay naa day espiritu kuno nga dili iyas Ginoo. Nya unsa may espiritu nga dili iyas Ginoo, kanang dili mo dawat nga si Kristo Dios og nahimong tao. Ana ron. Makita na ninyo. Bisag kaning nanimbaron din lingi ana yung tupad. Mutuo ka nga si Jesus tao. Uy, Ginoo man tugod. Ginoo man to. Dahil tag-ana. May man to si Jesus kay Ginoo man to. Ay sundo na to si Jesus. Ay may man to si Jesus kay Ginoo man to. Kita tao ra man ta, mahimo na nato di oy. Mao na mga antikristo na si antichrist. Mga kaaway na ni Kristo kanang magsigig ingon, ay may man to si Jesus kay Ginoo man to. Tinuod si Jesus nga nahimong tao ug tinuod sad siya nga Dios. Mao na kitang tao karon makahimo na pagbuhat sa mga buhat ni Jesus tungod sa iyang pagpakatao, iya nang giisa ang atong dignidad o kapasidad nga kamaunatang mohimo sa buhat sa Dios. Unsay buhat sa Dios? Ang pagluwas sa iyang mga katawhan. Mao na atong mabuhat. May pagsigig ingon dia, may man to si Jesus, tao man to. Nabitay mo nako, may man to si Jesus pa din, kay tao man to nako. Nya si Maria, inahan ni Jesus. Ay may man to kay gasahan man to sa Espiritu Santo nako. Si San Jose, ay may man to kay nabana man tong Maria. Kanang daghan jud ing pasangil ba. Nako niya si Pedro kalungsod, ay may man to kay batan-on man to pa din. Onya si Lorenzo Ruiz, bana man to isa, ada espesyal sa tong grasya niya. Buang yung kaiba, mangita yung rason mo na way pagtuo mo na mga gigiyahan sa mini nga espiritu. Lingian na imong tupad. Sa unsa man ang imo, Holy Spirit o Evil Spirit? Lingi ako na ba? Naidaghan din yung gasimba nga ang gagiya, Evil Spirit. Kan itingali rong mga kuana kamo diawa tingay mo giyahi ana pero nay daghang magsimba unsa may timaan nga ni simba ka unya ang gagayad nimo evil spirit kibaw mo kibaw gusto mo akong sultihan kanang muanhi ka mo simba ka
kay mangayo sa Ginoo og kaayuhan para nimo. Kanaman ka, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo taon ilikay ko sa tanang kadautan. Kana evil spirit na. Pero muanhi ka dinhi kay magampo ka nga ang tanang tao hatagag kaayuhan, apil ng imong silingan, kana Holy Spirit na. Kana ka, Ginoo ayuha in taon sa sakit ning libakira na kong silingan. Ang kabit sa akong bana, Lord, ayuha in taon sa iyang sakit. Nya kung di gid nimo si ayuhon, iapil na lang sa koog ka sakit ngadto niya. Kana mo na Holy Spirit. Zaman. Inyo nang buhaton. Demonyo nang gadaan ninyo. Sige, manindog na ta.